Undangin na ang imong pagpamiktima, ang isig katawo ayaw abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata. Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra na nimo. Nay, namaligya ka, Nay? Ligya ka? Oo, namaligya ko. Nay, Pinoy. Nay, reject, Nay. Nay, reject? Sige naman, may reject na wala pa may reject. Maka, kuan man mo, pamahawa mo din eh. Baka di malas mo, pawa. Ala ka. Pawa mo, huwag pagkahita na. Kuan, magsige mo pangkag-reject, pamahawa. Grabe ka ka, Nay. Basig nay reject ba bang hatag? Ato, pamahawa mo. Baka di malas mo. Pila man rin mong baligya din nga Pinoy, Day, Pila man rin mong itlog, Day. Ha? 20. Pila? Tulo 20. Tulo 20. Mahala na ay. Mahal man kayo mong baligyan ay ay. Tulo 20 mo akong baligyan eh. Ay nay, pangyo ako nay bida lagi gabaan. Pangyo ako nay bi. Na ako'y 5 nay. Lagi pwede. Ha? Grabe. Mahal. Pila man rin sa diana di ay? Oh, una ay mong 8. 8 ang isa. Tulo 20, 8 ang isa. Tapa mo sa nay. Mahal, mahal. Masiti raw tanan nay, city. Adili, City na, Nay. 8 gyud. Ala. So, naka-tres ya, ter. Pangatag service. Ma, grabe sa ito, pangyo sa Na, dus naman eh. Pangyo, ano lang minay, city na lang yun ay, wala ni kwarta. Pangyo, minay, city lang na ya. Pinoy lang isa. Kasi, huwag mag isa. Eh, wapa din, kakana din ay. Eh, ito tayo, eh. Pinoy. Kanan dako, ter. Kana, kana, kana. Oh. Tunga, tana, bi. Eh, kaihion man ko. Itagay ko ng yellow, ter. Kanang yellow, ter. Ganda eh. Ay, ano yung igat siya, mangiko. Oh, nagkabala ka na eh. Ay! Uy, murag dili ni maayo. Ya, dili maayo. Ano man po? Murag delikado. Di ba may manghilabot ang imong Pinoy na mga buutan man gud mi karon. Delikado gyud. Oh, mga buutan man gud mi ani. Delikado gyud. Sa man oy. Ala, diskumpiyado kasi nanay oy kitit man gid ni ang. Delikado man ato man dili. Oy, pangataw og yelo sa muka na oy. Ako may tag 5 tong ako na, 5 tong ako na. Pamilya na natero. Dili na ni mga wat ananay. No eh. Ano naman nabaligyan na? Baligyan man pero kuan ba paniguro. Pangatag ba na bi? Ikaw man alam. Marama gigay ka ba? 5 tong ako balik balik dos ra akong nakaon eh. Nay ato na ito nay, dili man ni mga wat ananay. Dili maayo. Grabe. Ano sa may pagbuhat pa nimo anak? Ay, butangan ko na akong ngalan. Ito naman si nanay, gipirmahan pa man gyud niya. Ay, siguro man ako. Dili mo gud ni mangawat gud anak gud. Nanay. Ya na ah. Ano glad eh. Nihipok ko. Lami ang itlog na batiro mo? Hmm? Lami ang buka? Lami ang buka? Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra na nimo. Basta magpadaog-daog, daog-daogon ka. Kung magpaabuso, abusaran lang ka. Sa mga manggamitay, pahimuslan ra ka. Imo ka maayo, abusuhon ra nila. Labi na kung mahibaw-an ka nga naa kay kwarta. Duulunog, amiguhon, aron makautang sila. Pagpangutang murag ito'y looy kaayo. Og nawong kung singlon murag irong buang iya nakang paakon. Naay uban manguyab og mga OFW, mga burit nga pasalig kay nahigog makuno. Magpadungog-dungog pa Aron imuhang hatagan, seryoso ka pero igura di ay gipangwartahan. Ang uban abusado tungod sa ilang posisyon. Kung kinsa ang naas ubos ilarang iro-iroon. Maong di pirmi maayo ang sobra nga kabuutan, kay daghang mapahimuslanon ilatang abusaran. May pamilya, pamilin. Iya, suka ni nanay. Okay. Grabe ka tiri eh, pero kayo. Tulungan mo. Di mamilin. Ay, ay, may pumuruton. Wa ay, ruto ba? Ako na nalang kaayo. Nasakto ni kato ni nanay ron ah. Panghatag di ater eh. Nangulo kay kapilang imong tungod dako kay bakba. Ah. Ipiga-piga nimo sa akong mata halang oy. Nangurot na. Ano kaya suka nanay ba? Maayo. Maayo. Wala man ang suka nimo. Uy, naa naman ang suka. Hoy, pangata mo, oy. Oh, tanawa, oh. Yurot ninyo ang suka. Oh, tanawa ninyo, wala suka, oh. May suka. Oh, tanawa. Nagbalit man lang sa itlog nimo kay nanay. Oh. Pero nga inyo nang yurot, wa Dali, ang itlog, nagbayad ni wala. Oh, lumayan. O, ang suka, libre man. Oh, libre, libre, libre. Yurot ang suka. Ay, libre man. Ay, di, ayun eh. Tanawa, oh. Ayaw. Tanawa, oh, tanawa. Libre, libre. Ay, ay, maayo.